Paragraphs. So kaning paragraphs magamit nimo ni siya kung mag-display ka og daghang mga text sa imong HTML page sama sa mga sentences or mga nagkalain-lain nga mga words or text. Okay? So ato siyang ipakita noon sa on paggamit ning paragraph. So naata karon sa ato ang text editor. Sugdan nato pag type sa talk type. Unya HTML sunod ang body. Save na to siya as paragraphs.html. Okay? So, di na to kalimtan nga ang file extension sa atong HTML files is .html. Okay? Save na to. Karon ato ang butang ang paragraph. So, unsa ang tag para sa paragraph? So, ingani siya P. So, this is a paragraph. Okay? Itong i-save, tanaw nato karon sa ato ang browser. Paragraphs. Okay, so, mo ni siya ang pinaka-simple nga output sa paragraph. So, sa sunod nga mga lessons ato ang isgutan kung unsaon nato ni siya nga malaylahi nato ang mga porma sa content sa or sulod sa ato ang mga paragraphs.